Charog, dili pa ka maigo. Sakit kaayo. Gipakuratan man gud ko ninyo. Karon lang mo mga buanga mo. Kadako ba na? Yung ka Roger, wala na bintik. Ikaw mo kujuyang? Ayaw taklan! Ayaw ha. Ah! Daot naman ning bike ka, oy. Wala pa joy kadina. Takloy! Takloy! Aw, maayo kay wakan mo si Bak. Ano dai, kuya? Karon kay paeskwelahon ka, maabsin ka kay mamintik ra. Diri ra ka sa balay ha. Yo, bisag diri ang ko sa dool mamintik. Dili pwede, bisan pa sa dool. Ako lagi maglagot ka ng pintik nga gibutang si mong niog. Ipintik ko na si mong naong. Si kuya ba? Ikaw ha? Malibaw man ako niya nga musibat ka. Kulatahon gyud ka. Lagi ya, oy. Aw, maayo. Sige, mulakaw sa ko. Kay mamalit og bugas. Hi? Daghan kag langgam ito rin ba? Daghan ba kag langgam diri ano? Adto ko sa unahan. Mingon lagi kaayo diri ay. Wala ni langgam. Hala, nindot na langgam bay kay maglakaw-lakaw. Hala, si Takloy. Mamintik na po naglanggam ba? O si langgam Roger, kita ka na yung manok gyapa-apaan. Ah, so chicken day na. Nya! Kabutalo. Tara, sugo na to si Takloy. Sarog dili pa ka maigo. Sakit kaayo. Gipakuratan mo gud ko ninyo. Ako ana, balusan ako na oy. Malakloy, manumbag na aron. Sumbag na yan. Hala, ni Super Science na. Sorry, Kuya. Yati ka, abi na yung pintik eh. Amin akong bindig, be. Ana, binti ka na para makabalos ka. Hindi call. Da, nga ano bitaw mamintik? Bleh. Ako ana, musukol ko oy. Nga pa man ko'y pintik. Wah, mauro mo na isa. Banta lang mo. Ay mugdagan ha. Ito, siguro mo dagan tan no. Karon lang mo mga buanga mo. Kadako ba na? Yung ka Roger, wala na bintik. Unsa ba ibala na ko ani ha? Karon, kay naan ako ibala. Ikaw mo kujuyang? Ayaw taklan! Ayaw ha. Ah! Karon lang kay Rojira ka. Juyax, managan na ta. Ikay Roger. Ikis-ikis pa. Diri ra gyud to dapita namintik si Takloy ba. Asa ra man tong bata ato?